Magtiayong senior citizens nga negosyante ug Utanon, Gipusil-patay sulod sa ilang panimay Atubangan sa ilang tulo ka mga apo dito sa barangay Balay, lungsod sa Sibunga. Ang anak sa Magtiayong Gipusil-patay usab sud sa samang panimay sa usa ka buwan na ang nakalabay. Si Chuna Carion sa report. Patay ang magtiayong sila si Severino o Natalia Tulumia. Gingong gisaka sila sud sa ilang panimay sa mga mamumuno pasado alas 11 kagabi diha sa Bukirang Barangay sa Maong Lungsod. Uban sa magtiayon ni atong higayuna, ang tulo nila ka mga apo nga nag-edad og 19 anyos, 12 ug 11 anyos nga nakaambak sa bintana atul sa pagpamusil. Nasayran nga nagpasalbadaan ang suspect. Hinungdan nga nakakuha pa og sundang si Severino aron unta magamit sa pagdepensa sa ilang kauwalingon. Apan matod sa apo nga diretsong girakrakan ang pultahan, hinungdan nga napatay ang ilang lolo. Sunod nga gipunteriya sa mamumuno ang ilang lola. Giingong luwan sa motorsiklo ang duha ka mga suspect. Giharangan tong pultahan sus. Pagkalang girakrakan pa ni pultahan niya. Kani pultahan lapsan ba na ikaw sulod na hagba gipatiran to. Motong po na. Pagkadayon ko ning dalagan mi. Ning dalagan mi sa kuan bintana ba. Kasi lola tato kanon pusilon na kuan biktima naman si lolo noon. Ang kapulisan naka-recover og 11 kakabhang sa mga balang gituang gikan sa carbine. Aduna na usab sila person of interest ug posibleng motibo sa pagbatay nga gisunod. Usa sa gitutukang anggulo ang yuta. Gisusi usab nila kung may kalambigitan ba usab kini sa pagpamusil sa anak sa mga biktima nga usa ka buwan na ang nakalabay. Nasayran nga halos kaliwat ra ang nagpuyo sa lapit. Doon na sila ay mga panagbangi sa pamilya. So moro na ato nakita ron atong yapin na sa bang sa yuta no, land dispute. Yeah. Doon na sa tayo gitanaw nga laing ang gulo nga kanabang sector na to sa kanang barang gani, barang. Way nasayran ang mga kabanay sa biktima nga nakaaway ang magtiayon. Hustisya ang ilang gipangayo sa kamatayon sa magtiayong Tulumia. Makapangayo ang kita justisya pan di man ta katumbok. Sa pasad man ta kita kinsa nagbuhat. Puti kontra. Lisod ay pagsulbad. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.